Maayong adlaw bata, ako si Teacher Mimi. Welcome kanimo sa atoang Gen Z Online. Nanghinaot ko nga naa ka sa maayong kahintang uban ng imong pamilya. Halos face-to-face na ang mga elementary sa public school. Dili nato kalimtan ang physical distancing, ang pagsuot og face mask, ang pag-sanitize sa ato ang kamot every now and then, isanitize usab nato ang atong kinabunitan. Bata sa ato ang pagpadayon karon nga episode, aduna kitay mga makatunan na mahinungdanon kay sa ato ang kinabuhi sama sa kung makahimo kita og sayo kay kinsa nato kinisulti ug kinsa ang ato ang duulan. Kung ikaw nakapanaad, unsay imong buhaton? O mabalaan usab nato sa ato ang Bible lesson na kung unsa ka strong ang friendship ni Jesus sa iyang mga disciples. Bata, daghan kitang makatunang mahitungod sa ilahang kinabuhi o sa relasyon nila bilang si Jesus o si Pedro na iyang disipulo. Usa kaha ang ilahang trials. Diba close sila? Ato ang sundan. O sa atong pagpadayon, hindi na ako kalimtan ang pag-ampo. Makipag-istorya kita sa Ginoong bata. Magpasalamat kita kaniya. Kung naatay kalipay, isulti po nato kaniya. Kung naatay hangyo, isulti po nato kaniya. Kung naatay secrets, isulti po nato sa iya. Kay, kabalo siya mo keep sa ato ang secret. Kung naatay mga gihangyo nga murag imposible, isulti po nato sa iya. Tuuhan nato nga ang Ginoo matinud-anon nga maminaw ug motubag sa atong pag-ampo. Nagagamit siya ubang tao aron matubag ang atong gipinginahanglan. Tara, atong i-fold ang atong kamot. Kay makipag-istorya na kita sa Ginoo. Mao kini ang pag-ampo. Ginoong Diyos, nalabing damhanan, salamat sa karon nga adlaw. Salamat nga halos face-to-face na ang tanang eskwelahan sa public school. Ginoong Diyos, salamat nga hangtod karon nagaginhawa kami o naga-enjoy sa imong presko nga hangin. Nagihatag alang ka namo. Ako nagaampo sa bata nga nakikuyog ka namo karon, kay ikaw magauban kaniya matag adlaw. Ubanin siya, pasagta siya sa imong pulong. O tabangi siya nga mamahimo siyang buutan o tagai siya og kaalam sa matag adlaw niya nga kinabuhi bilang estudyante. Kani nga episode Ginoo, akong ginaampo nga uban na nimo kini, uban ni ang teachers nga nagadala sa imuhang memory verse o sa Bible lesson. Himuha kini nga epektibo sa nagatan-aw ug ma-apply kini matag adlaw. In Jesus name, Amen. Blessed Jesus, be
Maayong adlaw mga bata. Ako ang inyong makauban sa atong memory verse karon nga adlaw. Mga bata, naabay tawo nga ni saad kanino? Apan ang ilang saad na pakyas? Mga bata, ang imong batiyon usahay masuko ka. Ma-hurt ang imong feelings, lain kay paminawon ang imong kanang nang lain kay imong gibati tungod sa mga saad nga napakyas. Apan na isa ka tawo nga ang iyang saad wala gayud nagapakyas. Ang atong memory verse karon makita sa New Testament. Sa Biblia, natunga ang duha mao ang Old Testament o ang New Testament. Ug ang atong memory verse makita sa 1 John. Sa ulahing dapit o ulahing portion sa atong Bible ang 1 John. Sige, atong sugdan pagpangita sa libro sa 1 John. Unahon nato sa Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1 and 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1 and 2 Thessalonians, 1 and 2 Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, 1 and 2 Peter, and 1 John. Ang 1 John, ika-23 siya nga libro sa Biblia. Tungod kay ang New Testament na amay 27 ka books. Ug ang 1 John na ay 23 ika-23 siya. Ug ang 1 John gisulat ni John, isa sa mga disipulo ni Jesus. Si John mao ang nag-uban-uban sa kang Jesus sa dihang si Jesus naglibot o nagtudlo sa mga katawhan. Nakita ni John ang mga kahibulungang butang na gihimo ni Jesus, mga milagro. Nadungog usab niya ang mga kamatuoran nga gisulti ni Jesus. O sa dihang namatay na si Jesus, si Juan or si John, nakakita gayud sa pagkayag ni Jesus dito sa langit. Ug maugay na igisulat ni John kini siya nga libro nga ang 1 John, 2 John o 3 John tungod kay gusto niyang mahibaw-an ninyo kung kinsa ang Dios ang kamatuoran ug madasig ang tanan mga kasimbahanan sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ang atong memory verse makita sa 1 John 1:9. Dinhi nagasulti nga ang 1 John 1:9 nagasulti, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Unsa man ang buot pasabot ni ini? If we confess, kung atong isugid ang atong mga sala dinha kang Jesus, siya anda mo pasaylo sa imo, sa ako, sa atong tanang mga nahimong sala. Tungod kay ang Dios wala gayud nagapakyas sa iyang mga saad. He is faithful and just to forgive our sins. Faithful, buot pasabot nga ang Dios patinumanon gayud siya sa paghatag og kapasaylohan sa imong mga sala, nga kung ikaw mangayo og pasaylo, dili na nimo ulit-uliton. Makasala ka karon pagka mga itag sorry pagkaugma, uliton na pud nimo, dili gusto ang si Jesus ni ana. Gusto niya nga kung ikaw mangayo og kanang sorry sa Jesus, kung mangayo ka og kanang kapatawaran sa imong sala, dili na nimo ulit-uliton. And to cleanse us from all unrighteousness. Ang si Jesus, siya gayud ang magalimpyo sa tanan nato nga mga kalapasan. Siya ang magahinlo sa tanan natong mga sala, sa atong mga kalapasan nga nahimo. Ug mao kana ang saad sa ato ang Ginoong Hesus, nga siya ang mohinlo sa tanan natong mga sala, sa imong nahimo nga sala. Kung ikaw musugid sa imong mga sala dinha sa ato ang Dios, tungod kay siya matarong ug matinumanon sa iyang mga saad nga mapasaylo gayud siya sa tanan natong mga sala ug magahinlo gayud siya sa tanan natong mga kalapasan. Kung ikaw naanay Jesus diha sa imong sulod sa imong kasing-kasing, kinahanglan gayud nga
Mangayo gid ikaw o kapasaylohan diha sa atong buhi nga Dios ug magpadayon ikaw sa pag-alagad kaniya ug dili na maghimo og daghan ug magpakasala. Kung ikaw wala pa Jesus diha sa imong kasing-kasing, kini nga saad para gayud kanimo na ikaw gayud ang mangayo gayud ikaw o kapasaylohan sa imong nahimo nga mga sala diha sa atong Dios. Tungod kay siya andam sa pagpatawad sa imong mga sala. Ang atong memory verse karon nga adlaw na atay dula nga ginatawag nga crazy stand-ups. Sugod kita diri, muhuman usab kita diri. Sige, ang tanan nga bata nga nakasuot og yelo, tindog kay atong i-memorize ang atong memory verse. 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Ang mga bata nga nakasuot og kanang pantalon. Sige, tanan tindog. 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Mga bata, ang mga bata nga nakasuot og pula nga t-shirt. O daghan kayo nakapula karon. Sige, 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. O ang mga bata nga nakasuot og kanang sapatos. O tanan nga nakasapatos. 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. O ang tanan nga nakasuot og sandal og tsinelas. Okay. 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Tingali na memorize na gayud ninyo ang atong memory verse. O atong i-memorize nga wala na kitay copy. Sige, ready? 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Sige, isa pa mga bata. 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Hibalo ko kadaghan na kaayo ang inyong na-memorize ng mga verses. O sa ato karong nga Bible lesson, kinahanglan nga daghan pagid kamo matun-an na tungod sa atong mga lessons. Hello kids! Naay pangutana si Teacher Jun sa imo. Pananglitan, naghimo kag promise sa imong friend na maadto ka sa ilahang balay para magdula mo. Tapos, ang imong friend sige gulat-gulat sa imo. Dugay man si friend? Ano wala pa man siya karon? Tapos, wala gyud kani adto kay naanalingaw ka, naalay kay kadula nga iba. So unsa kay bation sa imong friend nga imong gi-promisan? Siyempre malain siya no, ma-disappoint siya kay wala ka tuman sa imong promise. Mga bata, ang atong Bible lesson karon, no, isa sa mga disciples ni Jesus Christ, no, napakyasad siya sa iyang promise kay Jesus Christ. No, kinsa kaya yun? So, atong tan-awon no kung kinsa siya. Okay? So, usa ka adlaw, usa ka gabi, nanihapon sila Jesus Christ kauban ang iyang mga disipulo. Siyempre, masaya sila no kay nagakaon sila. Tapos ang tawag sa ilang panihapon, Last Supper, kay mauna siya ang gabi before si Jesus Christ kumalansang sa cross or ma-crucify. O after sa ilang panihapon, nag-mention si Jesus Christ, nagsulti si Jesus Christ na isa sa inyo mag-traidor sa kuha.
mag-betray sa kuha. Hala, siguro mga disciples na tingala sila, hala, kinsa kaya? No, dili ako no? Kinsa kaya ang mag-traitor kay Jesus Christ? O, sa pagyud, no, kay Pedro, giingnan ni Jesus Christ, ikaw Pedro, no? Before magtitilaok ang manok, 3 times ka na imuha kong i-deny. Sabi ni Pedro, uy, dili na mahimo Jesus, no? Dili na mahimo, depensahan ti ka, no? I'm willing to die, I'm willing to go to prison para lang sa imo. Kay nga naman, kay ikaw ang akong teacher, ikaw ang akong master. Tapos mga bata, man sa ilahang istoryahanay, niadto sila sa Garden of Gethsemane. O dito si Jesus Christ nagpray og dugay kaayo, no? Nagahilak siya tungod kay kabalo siya nga malapit na siyang i-crucify, no? Malapit na siyang ilansang sa cross. O sa pagkakadlawon mga bata, unsay nahitabo? Dakop na si Jesus Christ sa mga Roman soldiers. O gani, gusto nta sa mga disciples nga dipinsahan si Jesus Christ, pero wala sila mahimo kay daghan man ang mga Roman soldiers, no? O gipastop sa ni Jesus Christ, dili mo maghimo og malain, no? Kay ako ni anhi dinhi dili para magkaroon ng revolution, okay, ng gera. Okay? So si Pedro mga bata, nagbati man siya kahadlok. Kaya katong gihatod na si Jesus Christ dito sa balay sa high priest nga si Caiaphas, nagsunod-sunod siya pero sa distansya kay nga naman basig dakpon man sad siya. Okay? O mga bata, sa dihang dito na siya sa balay ni Caiaphas, the high priest. Hala, dito lang siya sa gawas, kauban ang mga daghay mga tao. O unya, naay 3 katao nga nakaila kay Pedro. Kaya giingnan siya, di ba ikaw man tong kauban ni Jesus Christ? Hala, nahadlok si Pedro, no? Dili, wala ko kaila sa iya. Tapos, nasa isa katao, ikaw man to, di ba? Murag ikaw gito. Sa dili lagi, dili. Tapos, sa ikatadlo 3 ka beses mga bata, no? May nakaila na sad sa iya. Isa, ikaw lagi to, ikaw tong kauban ni Jesus Christ dito sa lugar nga nagatudlo og maayong balita. Sa dili lagi, dili. Kung nakita siya ni Jesus Christ, noon nga gideny niya si Jesus Christ. Og immediately mga bata, unsay nitabo, nagtiktilaok ang manok. Hala, naisip ni na-remember ni Pedro, hala, tinuod tong gisulti ni Jesus Christ na 3 times na ako siyang i-deny tapos magtiktilaok ang manok. Hala, siguro si Pedro mga bata, no, nasad siya, na-guilty siya, kaya nga naman wala niya na ipagtanggol si Jesus Christ, no? And sa next day mga bata, ayan na mga bata, no? Gi-crucified na si Jesus Christ, gilansang na sa cross, no? Before siya gilansang sa cross, grabe pa, no? Gibunalan siya, grabe kasakit ang iyang na experience, no? Ipadala pa gid siya sa bugat kay nga cross nga naa siya mga samad-samad, ikoronahan pa gid siya og mga tunok-tunok. Grabe ang pagsakripisyo ni Jesus Christ. Pero kabalo mo nga dili ni siya surprise para kay Jesus Christ, kay nakabalo siya sa plano sa Ginoo nganong nianhi siya dinhi sa kalibutan. Nianhi siya para to seek and save the lost, no? Ingon gani sa dinhi sa Luke 19, no? Luke 19:10 na nianhi siya para pangitaon o luwason ang mga nangawala or mga sinners. Kay ang Bible nag-ingon sad sa Romans 3:10, no one is righteous, not even one. No, ang tanan makasasala. Kung sa gani ang sala mao kana ang butang nga ginahimo nato nga dili maayo sa atubangan sa Ginoo, nakapalayo sa atoa sa atubangan sa Ginoo. Og ang tanan nakasala, no, wala isa nga dili makasasala. Kita tanan nakasala og tungod nian sa sala nawalay tayo sa Panginoon. But tungod sa dako nga gugma sa Ginoo kanato, iya gipadala si Jesus Christ nga iyang bugtong na anak, no, niya sa dinis kalibutan aron sa usa ka misyon
no, para luwason kita sa silot sa sala. Namatay siya sa cross, no? Namatay siya sa cross, gilubong siya, pero sa ikatatlong nga adlaw mga bata, nabuhi siya. Kay nganuman, siya ang tinuod nato nga manluluwas. Siya ang Dios na nianhi dinis kalibutan para bayaran ang imo ug ang akong mga sala. Gani siya lang gyud ang paagi, no? Jesus is the only way, the truth and the life. Wala nay lain nga paagi nga kita mapasaylo sa atong mga sala. Siling ingon gani sa diri sa Bible, no, sa Hebrews 9:22b, without shedding of the blood there is no forgiveness. Kung wala ang kamatayon sa Dios ni Jesus Christ sa cross, walay kapasaylohan sa sala. Gani siya lang yun ang paagi na kita mapasaylo sa atong mga sala. Siguro si Pedro guul man siya, no, nakita siguro niya sa distansya, sa layo, na si Jesus Christ ang iyang close friend, no, gilansang sa cross. Siguro subo man siya, nag-iisip nga gipakyas niya ang iyang promise kay Jesus Christ. Pero mga bata, good news, no, kay si Jesus Christ wala lang nagpabilin nga na patay og naa sa lubnganan, kundi on the third day nabanhaw siya, nabuhi siya liwat, no, or nabuhi siya kay siya ang tinuod nga Messiah. Og sa dihang ang mga kababainhan, mga followers of Jesus Christ na mga babae, niadto dito sa lubnganan kay gusto nila alagaan, i-take care ang body ni Jesus Christ, no? Pero nakita nila mga bata, wala na isulod ang lubnganan. Natingala siguro sila, no? Asa kaya ang lawas ni Jesus Christ nga wala naman dinhi? Ug nagpakita ang angel sa ilaha, tapos giingnan sila na nga wala na si Jesus Christ dinhi. He is not here. He is risen. Nabanhaw siya. Unya mga bata, nalipay ang mga kababainhan nga niadto dito sa lubnganan kay na-remember nila ang mensahe ni Jesus Christ, ang gisulti ni Jesus Christ nga do siya patyon sa mga soldiers, i-crucified siya, pero in 3 days mabanhaw siya, na mabuhi siya balik. Kaya nagbalik sa dito sa mga disciples, sa 11 disciples of Jesus Christ, og ilahang gisulti nga unsay nahitabo dito sa lubnganan, nga wala na si Jesus Christ dito, nabuhi siya, nabanhaw siya. Pero ang ibang disciples sabi lang, tinuod bala? Fake news man siguro na. Pero si Pedro mga bata, dali-dali, didagan siya, paingon dito sa lubnganan, og yang gisusi kung tinuod gyud ang gisulti sa mga kababainhan nga nagatuo kay Hesukristo. Unya nakita niya mga bata, niuban man ang mga other disciples, ang ibang disipulo ni Jesus Christ, excited man sila moadto dito sa lubnganan to see, no, kung unsa gyud ka tinuod. Ug nakita ni Pedro, tinuod di ay tugyod ang gisulti ni Jesus Christ, nabanhaw siya. O unsay nitabo mga bata, siguro na hinumdum na naman niya na iyang pagpakyas iyang mga saad. No, unsaon na lang no, napakyas man ko, gideny na ako si Jesus Christ 3 times, gingnan ako, wala ko kaila sa iyaha 3 times, nakita pag yun ni Jesus Christ, ako nga nag-deny sa iyaha. Siguro sad gyapon iyang heart, although happy siya kay nabanhaw si Jesus Christ. Gani mga bata, 2 times nagpakita gani si Jesus Christ sa iya mga disipulo to prove nga tinuod nga na banhaw gid siya gikan sa kamatayon. Unsay nitabo mga bata? Si Jesus Christ padayon nga palangga nagahigugma sa iya mga disipulo. Usa ka adlaw nauna-unaan ni Pedro na kanang mubalik na lang siya sa pangisda, kay fisherman man siya dati, no? Mubalik lang siya sa pangisda. Og ang mga disciples sa dihang naibaluan nila nga si Pedro mag-fishing, mangisda, niuban man sad sila, no, nangisda sila sa kagabion. Ug tungang gabi na, kadlaw na, wala pa gyapon sila ikuha, no, kay ngano man siguro naalang gyud purpose ang Ginoo ngano wala gyud sila kakuha, kay mga fisherman man ang iban. Kapoy na gyud sila mga bata. No, kay kadlaw na wala gyud gyapon kuha. No, kapoy na siguro kay ilang lawas, kapoy na jud siguro kay sila. Pero unsay nahitabo mga bata? Adunay usa ka tawo nga nagtindog dito sa daplin sa lake. Tapos nagsinggit siya. Unsa inyohang gihimo na amoy kuha?
Ingon dayon ang mga disipulo, wala mi nakuha, wala isda. Tapos ingon dayon itong tao nga nagtindog dito sa tuba sa daplin. Sige, ilabay ninyo, ibutang ninyo ang fishing net dito sa right side. Sa right side, ibutang ninyo. Sige. Tapos nagsunod man ang mga disipulo, sunod sila. Hala, na-feel nila mga bata, ila, taghan sila kuha. Hala, murag dagay isda. Nalipay sila mga bata. O gitanaw ni kaayo ni John kung kinsa gitong tawhana nga naa sa daplin sa lake. Hala, na-recognize niya nga si Jesus Christ. Kaya gisulti man niya kay Pedro, Pedro, si Jesus Christ yun. O unsay gihimo ni Pedro, nagdalit-dalit si Pedro, og ni ambak siya, ni salom siya, og wala na siya nagulat nga magpadaplin ang boat, ang bangka. Niadto siya kay Jesus Christ og iyahang istorya si Jesus Christ. O gani mga bata, no, tungod kay nagpabilin ang gugma ni Jesus Christ sa iyang mga disciples, gilutuan pag yun sila, no? Gilutuan pag yun siya fresh grilled tilapia, no? O gipakaon sila ni Jesus Christ. O alam mo pila tong huli sa mga disciples na isda, 153 fish. Wow, ang dami, no? So busog gid sila. O pagkahuman mga bata, unsay gihimo ni Jesus Christ, giistorya niya si Pedro. Sa Pedro, gihigugma ti ka. Ang tanong, gihigugma mo ba ko? Ingon ni Pedro, yes Lord, gihigugma ti ka. Sige, alagai ang mga karniro nako, i-refer sa mga katawhan. Sa second times, Pedro, gihigugma mo bagid ako? Yes Lord, gihigugma ti ka. Sige, alagai ang mga karnero. 3 times mga bata nangutana si Jesus Christ, Pedro, gigugma ba gyud nimo ako? Sabi ni Pedro, yes Lord, kabalo ka, gigugma ti ka. Sige, alagai atiba na ang akong mga karnero. O si Pedro mga bata, no? Sunod kay Jesus Christ, no? Nangay siya og pasaylo og si Jesus Christ, no? Gitabangan si Pedro para mabalik siya, no, na magsunod, alagad sa kay Jesus Christ as his master. No, Jesus invited him, no, for the forgiveness of his sin. And si Pedro napasaylo siya og na-restore siya, nabalik siya, no, sa pag-serve sa Ginoo. Bata, ikaw man nga nagsalig kay Jesus Christ, maybe kanang naa kay mga promise ni Jesus nga dili wala nimo nahimo, no, pwede nimong ipangayo og pasaylo, no, mga kag pasaylo because Jesus invites you, no, na mapasaylo ang imong mga sala. Ang imo lang himuon atong memory verse ganina unsa ganito sa 1 John 1:9a, if we confess our sins, and He is faithful and just to forgive us our sins. Promise ni Lord, patawarin ka, i-cleanse ang imong kasing-kasing, ang imong sala, pasayloon kaniya, no, og tagaan kanyag strength na magpadayon nga magasalig ug magasunod kay Jesus Christ. Sama kay Pedro, no? Si Pedro nagsunod kay Jesus Christ ug naggamit siya sa Ginoo para ma-spread pa ang good news that Jesus Christ died for our sins and He resurrect from the dead, no? I-spread niya ang good news sa mga katawhan. Kaya happy, no? Kaya nga naman gitabangan si Pedro ni Jesus Christ o ang gugma ni Jesus Christ nagapabilin. Gani mga bata, kung naaman naaman sa inyo, no, nga dili pa gyud seryoso sa iyahang pagtuo kay Jesus Christ, nga si Jesus Christ lang ang iyang manluluwas, namatay sa cross para masave ang ikaw sa silot sa sala. Ang pulong sa Ginoo, no, sa Acts 16:31, no, nag-ingon din hiyo, believe the Lord Jesus Christ and you will be saved. Tuuhan nimo siya, no? Magdesisyon ka nga tuuhan nimo, saligan nimo nga ang saghimo ni Jesus Christ sa cross, no, mauto ang kabayaran pamaagi nga ikaw mapasaylo sa imong mga sala ug tabangan ka ni Jesus na magkinabuhi according to His plan. Himuon ba na nimo bata?
So kung mag-decide ka karon nga adlaw, no, ubanan kita sa pag-ampo, sunod ka sa akong pag-ampo. Dear Jesus, thank you for loving me. I believe that you are my Savior, that you died for my sin. I admit I am a sinner. I believe that you are the one who can forgive my sin. Please forgive me. And I accept you. Nagasalig ako na ikaw ang Diyos, akong manluluwas. Help me, Lord, na mag-obey sa imo, magsunod sa imo. Lord, in Jesus' name, Amen. Hello bata! Teacher Mamie is back! Kumusta ang atong episode karon? Nahinaot ko nga na-bless ka sa mensahe sa atong alawiton. Aduna ka ba'y nakutunan sa atong Bible lesson? Tinaagin kang Pastor June? Aduna ka pa ba'y nahinungduman nga panghitabo kang Jesus o kang Pedro? Very good! Yes, bata. Adunay saad si Pedro kang Jesus nga wala niya tumana. Nakalimot siya. Pero nakahinungdum siya. Di pa hinungduman siya nga naa siya'y saad. Pero maayo na lang kay nangayo siya og suri kay God. O gipasayo siya. Nabalik ang ilahang closeness. Nabalik ang ilahang friendship. Nabalik ang ilahang good relationship. Bata, inanak ko si Jesus sa imuha. Gusto niya nga muduol ka sa iyaha kung ikaw nakasala kung mangayong pasaylo kaniya. Tungod sa walay pagduha-duha, si Jesus nagapasaylo. Mao ka na ang ato ang mabasa sa 1 John 1:9. Nandito sa ato ang Teacher Ivy. Na nagaingon, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Pamemorize sa ito ang Teacher Ivy. Nang hinaot ko nga na-memorize usab nimo tungod kay sa matag adlaw sa atong kinabuhi kung kita makasala. Na ay verse nga magsulti mag-remind kanimo nga magduol ka kang Jesus o mga iupasaylo. Bata, kung wala pa ka nakadesisyon na dawaton si Jesus bilang manluluwas sa imong kinabuhi, naga-invite siya kanimo nga saligan nimo siya o maghahatag siya kanimo o walay katapusan ni kinabuhi o good relationship kaniya o friendship kaniya sama kang Pedro o kang Jesus. Dili nato kalimtan na si Jesus lang ang makapawala sa wala katapusan nga punishment nimo. Ayaw kalimti usab ang atong episode karon na i-share. Until next time, God bless you!